Tagara nilang iingon, nga paghihigugma ni mga usa ka tawo, dili nimo biyaan, dili nimo pasagdan, ug ilaban lang hangtod sa kahangturan. Pero mangutana lang ko, unsaon nimo paglaban ng usa ka tawo nga bisan unsa man imong buhaton, mapildi lang kagihapon. Dili ra ka usa, dili ka duha, ug dili ra ka tulo. Kadaghan na kaayo nimong giingon sa akua nga gihigugma ko nimo. Pinaingon pagani ka, unsa ko ka importante sa imuha. Ug kay lagi, pinangga man ti ka, nituusad ko, nisalig na sad ko nimo. Naglibog lang jud ko, kay nganong sa kada pag-ingon nimo og I love you, lahi man sad ng mga gipakita nimo. Love ko nimo pero kaya ko nimong antuson. Love ko nimo pero kinahanglan pa na akong manglimo sa imong oras ug atensyon. Ingon ka, sabton rati ka. Wala ko'y reklamong nisunod kay love lagi ka. Pero hangtod kanus ako magsige na lang og sabot nimo. Hangtod kanus ako maghilak na lang sa dago. Hangtod kanus ba nimo gustong mulaban ko. Hangtod kanus ako nimo pahulaton sa imong pagbag-o. Hangtod kanus pa man tubago ng akong pag-ampo nga unta ang imong mga giingon og ipakita magtugma na. Hangtod kanus palihog intawon tubaga. Kay bisan unsa ti ka pinalangga, tao rasad ba ako? Kapuyon, mapulan, mahurot ang pasensya sa sigig hulat og sigig sabot nimo. Kay kabalo ka? Murag dili na ko mutuo anang ingon nila nga pag love nimo ang usa ka tawo, dili nimo dapat biyaan. Kay dapat lang ampingan ug ilaban hangtod sa kahangturan. Kay akong na-realize nga nganong ako mang ilaban ng isa ka tawong dili man gani mahatag ang gugma nga dapat na akong masinatian. Bisan unsa pa ta kagihigugma, bisan unsa pa kakaimportante sa akua. Kung dili ko nimo kayang tarungon og mahatagan og importansya, magpasensyahay na lang ta. Kay mubiya na gyud ko. Kay gikapoy nako magpakatanga nimo.